Sa atong pagbisita sa Surigao del Norte, ang atong Operation Tabang, gibisita ang San Benito Central Elementary School aron mahatod sa ang tabang para sa ilang mga magtutudlo og estudyante. Let us watch this. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dili malimod ang kalisod na gyagyan sa atong mga magtutudlo ug mga estudyante karon nagipatuman ang new learning system sa mga tungaan. Daghan na kabag-uhan ang giduyugan sa atong mga minahal na teachers aron lamang mahatag ang kinaadman sa ilang mga estudyante alang sa maayong kaugmaon. Busa kita sa Bisaya Gyud, nagpadayon usab sa atong bond paper gift project ilalom sa atong Operation Tabang aron mahimong kaagapay sa ilang panginahanglanon. Niadto lamang Marso 20 sa atong pagduaw sa Siargao, atong gibisita ang San Benito Central Elementary School. Didto, init ang gidawat sa mga maestra. Atong nakahinabi si Ma'am Marneline Pukulan ug iyang gisulti kanato ang ilang nasinati sa modular learning system ug ang ilang mga gibuhat aron mahatag ang kalidad na edukasyon para sa mga estudyante. Ang among pamaagi sa distance learning, that is a modular. Maghatod kami ng mga modules dito sa iton mga bayay ng among mga estudyante. Pagkatapos, isa sa mga struggle namo, labi na kung ladyoan bayay, example dito sa bukid, dito sa kadagatan, ang teacher gadyon kadto to reach out of them para ang mga bata mahatdan module para sila maka-answer ng ilang mga kuan, para sila ma-learn. Pagkatapos, usahay kung mga mauyan or mahangin, tungod kay amo man trabaho, amo gadzod-jaon kadtuon. Kumpara sa normal sa una, dili na kami kinahanglan pa namo kadto sa bayay ng mga bata. Sanan isa sa among mga struggle jaon magtudlo dito kay Diyo'y mga time na ang mga bata dili makasabot, pagkatapos kung ananay sad dili makasabot. So it is our duties na mga teachers amoy magpasabot sa mga bata. Mapasalamaton si Ma'am Pukulan sa atong gitunol kanila na pag-abag. Kung sa dako namo pagpasalamat sa mga tao na naghatag ng kuanan coupon ban na tagamit namo pag-print para makaproduce kami ng kuan inin modular lesson. Ug si Mrs. Marieta Tagalo, ang principal sa San Benito Central Elementary School, mipaabot usab sa iyang kalipay ug pasalamat sa atong grupo. Nalipay ako uban sa ako mga teachers na noabot ang Bisaya gajud sa amo eskwelahan, personal naghatag ng bond paper na dako gajud nakatabang sa amo, labi na sa pag-print sa amo mga modules na amoy amo taghatag sa mga bata. Salamat gajud Karajaw sa gikan sa amo kinatibukan sa amo kasing-kasing. Salamat Karajaw sa inyong programa. Kamay lamang kini naabag para kanila. Apan sa maong pamagi, makita usab nato kung unsa kadako ang nadalit sa simpleng paghunahuna alang kanila. Ubay-ubay man ang pagsulay sa pagtudlo sa mga estudyante karon na panahon, apan sa advokasya ug dedikasyon na gihatag sa atong mga mahal na magtutudlo, sakto lamang pod na ato silang hatagan og gamay na pahalipay na bisan sa simpleng pamaagi lamang atong naipakita na kita usab mapasalamaton kanila. Salamat Karajaw, Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!